Mga kabisdak! Ania na ang atong magasin! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahitugmaon matinahuron matinabangon mapasigar buhok bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay ato ni bay original ni bay Bisdak Magasin ni bay. Ang Bisdak Magasin mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Mayong adlaw, kini si Jason Loval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Aduna sa tay breaking news, gikumpirma ni Martin Dinio kinsa mi-file sa iyang COC pagka-presidente sa 2016 elections nga iyang gi-withdraw ang iyang kandidatura ubos sa PDP laban ug giawhag si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga mohulik kaniya. Alang sa dugong detalye ni Mang Balita, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. Ug padayon ta, nailhan na sa kapulisan ang caregiver nga napalgang patay sud sa usa ka sakyanan kaganinang buntag sa barangay Mabolo, Dakbayan sa Sugbo. Gila ang biktima nga si Agnelin Uy, 31 anyos. Ang green Kia Picanto nga sakyanan nagpark sa Almendra Street, corner F Cabahog Street sa Mabolo alas 7 kagabi. Napalgang giputos og habol ang ulo ni Uy, gitape ang iyang kamot ug dunay sa nagpinusilan ang iyang tangkubo. Nakitang sabsud sa sakyanan ang usa ka plastic water jug nga adunay sud nga gasolina. Ang sakyanan narehistro sa ngalan ni Greg Victor Gabison, kinsa miingon nga iya kining gibaligya ngadto ni Win Uy, ang bana sa biktima. Ang lawas sa biktima gidala na sa Rolling Hills. Ning pagbalita, padayon pa ang investigasyon sa maong kaso. Gideklara na nga haze-free ang nasud apan padayon gihapon ang monitoring sa local health officers dinhi sa Central Visayas ilabi na sa posibleng pagsaka sa kaso sa pulmonary ug respiratory diseases dinhi sa rehiyon. Matod ni DOST Assistant Secretary Raymond Liboro nga base sa ilang latest satellite wind tracking system ug visibility observations nga wala nga haze sa bisan asang parte sa Pilipinas. Apan posible gihapon nga mobalik ang haze depende sa direksyon sa hangin. Si William Conado sa Environmental Management Bureau lingon nga mi arang-arang na ang kalidad sa hangin dinhi sa Metro Cebu. Apan giawhag gihapon ang publiko nga magdumentayon ilabi na sa abog ug uban pang pollutants nga makuha sa palibot. Aduna ba may scheduled flights o mga trips sa Manila karong Nobyembre, giawag sa APEC National Organizing Committee ang publiko nga magplano og sayo kung aduna may nakaschedule nga biyahe sa Manila gikan Nobyembre 18 hangtod 22 tungod kay himuong no-fly zone ang NAIA niining mga panahona. Matod sa APEC, nahugot sab ang seguridad sa airport sa maong mga adlaw tungod sa APEC Leaders Summit nga tambungan sa mga dagkong personalidad gikan sa nagkalain-laing nasud. Makita ang maong advisory sa APEC website sa apec2015.ph. Gianunsyo na kaganinang buntag ang senatorial lineup sa tandem nila ni Senator Grace Poe-Escudero dito sa Club Filipino sa Manila. Ginganlan ang partido nga Team Galing at Puso. Ubos sa ilang senatorial slate, mao sila si Tito Soto, Roman Romulo, Lorna Kapunan, Derek Colmenares, Sherwin Gatchalian, Miguel Zubiri, Samuel Pagbilao, Dick Gordon, Eddie Manzano, Susan Ople ug Ralph Recto. Ang mga kandidato gikan sa laing-laing mga partido nga miapil isip guest candidate ug aduna sa mga independent candidate. Ug ani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Trending worldwide ang hashtag National I Love You Day sa Twitter kagahapon. Ang National I Love You Day gisugdan sa Star Cinema isip promotion sa opening day sa salidang Everyday I Love You nga gibidahan nila ni Enrique Hill, Liza Soberano o Gerald Anderson. Nagsugod ang hashtag sa Pilipinas ug human lamang sa pipila ka oras nahimo na siyang trending topic worldwide. Gamit ang hashtag National I Love You Day, gipadayag sa mga netizens online ang ilang love sa ilang mga mahal sa kinabuhi. May apil sabang ubang Hollywood personalities sa National I Love You Day. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Bulangon unya ang 649 Super Lotto o 642 Lotto. Ania ang palar sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dini natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you.